Duha ang patay, human nahulog ang ilang gisakyang pickup truck sa ginahimong drainage sa General Santos City. Samtang duha patay sab sa disgrasya sa Tigbaw, Zamboanga del Sur. Ano ang report ni Tony Humamil? Mao kini ang nabaliktad na nga pickup truck diyang na-overshoot sa ginahimong drainage sa diversion road sa barangay Apopong, General Santos City, pasado alas 12 sa udto niadtong Domingo. Sa video, makita ang pipila ka mga sakay sa pickup truck na nakahigda sa kilid sa highway o gitabang samtang nagulat og rescuers. Lakip sa mga sakay ang 2 ka bulan pa lamang nga bata nga perting Tiabaw. Sa investigasyon sa otoridad, gikan matud pa nagaligo sa beach resort sa Glan, Sarangani Province sa mga sakay sa pickup truck nga nasayrang mga magbanera diyang nahitabo ang disgrasya. Nakatulog matud pa ang 28 anyos nga driver nga lalaki. Overloaded sa matud pa ang pickup truck kung asa 16 ang sakay, lakip ang driver. Tada na yun, galing sila sa beach sa Glan, kung saan doon sila happy-happy sila doon. So then siguro pagdating dyan, yun, lose control siya, kaya nahulog. Gilayong gidala sa ospital ang mga biktima, apan 2 kanila ang namatay pipila kay minuto, human gitabang sa mga doktor. Giilang mga namatay nga sila si Felimino Sereño, 70 anyos ug 13 anyos nga batang lalaki. Ana sa kustodiya sa Traffic Enforcement Unit ang 28 anyos nga driver, kinsa wala na mihatag og pahayag. Buot sa pamilya nga dili na mapasaka og kaso sa driver, apan sumala sa TEU. Although papatawarin siya ng pamilya kasi kamag-anak sila, yung pananagutan niya talaga sa batas, hindi siya sa kanya na mag-drive po ng nakainom o walang pahinga, yung kanya kasi negligence, doon talaga. Nga even doon yung overloaded talaga. Ana pa sa ospital ang 13 ka mga nasamdan. Panawagan sa TEU nga untabot nga og dagkong signage sa lugar kung asa ongoing ang pag-construct sa drainage, labi na gayud kung gabii. Saka isa din yan sa natin dyan sa mga nagpapagawa dyan ng may inaayos ng mga kanyandaan na dapat talaga lagyan yan ng mga signage o ahead para makita yan na doon, construction ahead. So magiging aware po yung natin, mga driver natin yan. O mayroon man doon pero dapat yung mga reflectorized na visible sa malalaki. Yun dapat, especially pag gabi. Sa Tigbaw, Zamboanga del Sur, patay diha dayon ang driver sa tanker truck. Laki pahinante, diyang may bangga sa bungtod sa barangay Locapayan pasado alas 12 sa kadlawon adlong Biyernes. Sa CCTV footage nakuha sa nasangpit nga barangay, nakita ng truck nga hinahinay ra ang dagan. Doon na kinisulod nga caustic soda o sodium hydroxide. Apan kalitra nga midiretso ang truck sa bungtod diyang nawadan og kontrol sa brake ang driver, hinungdan sa aksidente. Sumala sa rescuer sa MDR-RMO. Nalagpat ang driver samtang naipit sa ilawom sa truck ang pahinante. Sa karon ana sa punerarya ang patayng lawas sa mga biktima o ginapaabot na lang ang kabanay aron maklaim kini. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.